Puno sa mga nagpiknik ang 7 ka kilometrong baybayon sa Dapitan City pagsaulog sa Easter Sunday. Kay kini ang ginarombo sa mga buot maligo og dagat o kaha mohanggab sa presko nga hangin. Mentras magparelax gikan sa init nga panahon. Libre ang pagbutang og mga lamesa ug bangko ilawom sa landong sa mga punuan sa kahoy, daplin sa baybay. Aron dinhi magkaon-kaon sama sa pamilya empleyado nga nagpahangin ug naligo sa dagat aron makapagbanding sa Easter Sunday. Ani kami karon diri kay pag-celebrate sa Easter Sunday. Mga pamilya, mga silingan, nagkahiusa kami nga maari mi diri aron ma-enjoy mi kay once a year agud ni. Enjoy you kay mi, ma'am. Family bonding, ma'am. Kay family bonding. Lagi Easter Sunday. Talang kami ingani ba nga happy ana. Level up sab ang mga gihan-ay nga mga programa sa panggamhanan lokal sa Dapitan aron paglingaw sa ilang mga bisita. Imbes nga egg hunt sa mga Easter eggs, gihimo kining pa-contest sa mga Easter eggs agi sa ilang mga artworks din makita sa mga nagkadaiyang entry ang mga nagkadaiyang maanindot nga suruyanan sa Dapitan. Og face painting diin matag entry nagsubay sa temang dapit na sa Dapitan. Kini aron mas mapalambo pa ang mga talento sa mga local artists. I have my two artists here. My model. So the first one is the siren. So I've made this because I think the theme of this event is Dapit na sa Dapitan. So this siren represents the rich biodiversity of Dapitan, and at the same time, here in my left is the beauty and the darkness. So as you can see, it has a skull. So the three of us from a barangay in the poblacion of Dapitan, which is Banonong, which is the cemetery located. So I want that experience or that symbolism of us living in that barangay to be in our masterpiece. And in the left naman, we have the sunset. So Dapitan is very famous, popular boulevard. So yeah, I want to represent that in my art masterpiece as well. During the pandemic, wala man ta, na undang man tong tuwa. So after the pandemic, karon ra ta ni balik nga naatay usan fun and rock and roll. So ang nakanindot lang ani because we have the food street. So kaning food street brainchild gid ni siya sa atong mayor nga hatagan ang mga gagmay nga tigpapatigayon nga makabawi ra po rin taon sila sa ilahang mga alkansi nga negosyo sa una. Labaw nga gikalingawan sa mga bisita ang pinakaunang DJ controller battle nga gidayo sa mga DJs gikan pa sa mga silingang syudad o probinsya aron mapakita ang ilang kahanas sa pag-mix sa mga classic-klaseng genre sa musika. Kami amo nang gipaningkamutan nga we're gonna live up to the name. Ubay-ubay na ang atong gibuhat para atong ma-fill in ang mga gaps sa gihimo sa pandemic nga wala tay mga nabuhat kay tuwa lagi natay mga minimum health requirements pero karon nagkaluag-luag na. There's so much more na among ipabuhat diri sa Dapitan, headed by our mayor, Seth Ferdinand Halosos. Ang inyong pagani sa Dapitan, nindot po. Sa food street sa Dapitan, mapalit ang mga klase-klaseng mga pagkaon, sama sa mga pastries, milk and fruit shakes, fries, ug dunasay naka-display nga lechon nga pwedeng kaunon sa gi-set up nga mga bangko ug lamesa daplin sa karsada o kaha sa mini Eco Park. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.